Nado ang Davao City Police Office nga wala niini dahuma ang kadaghan sa patrol cars nga gigahinan og pondo sa Davao City LGU aron magamit sa nagkadaiyang police stations ug support security units sa Davao City. Sa interview sa XFM Davao kang DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon aton sa programang Bullseye, gibutyag nga walay specification kung pila ka buok lamang ang ilang gi-request nga dugang patrol cars, rason nga dakong kalipay sa buhatan ang mga nadawat alang usab sa pagpalambo sa ilang serbisyo. Actually, sir, request ni namo, sir, no? Request sa Davao City Police Office and wala po ni mag-expect ni nga ni kadaghan ang ihatag sa local government units, sir, sa Davao City Police Office. Amo nang gisay-say dito nga importante gyud kaayo ang mga patrol cars, especially sa pagkandak nato og roving, monitoring sa mga places nga naay mga reported incidents, sir. Kaya the mere presence, sir, no, sa vehicles sa ato ang kapulisan sa isa ka area, dako pa na kaayo na siya impact, sir, sa pag-maintain sa peace and order sa isa ka lugar. Bisan pagka naka-standby lang na di ang patrol cars nato, dako na siya impact sa community, sir. Base sab sa personal niining kasinatian ug naobserbahan, gibutyag ni Tuazon nga walay puas ang ginahatag nga suporta gikan sa Davao City LGU alang sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa syudad. So far, sir, sa ato ang concern ng pagpuyo diri sa syudad sa Davao and sukal nga ng pulis ko and na-assign ko diri sa Davao City Police Office. Walay tuig, sir, no, nga zero budget ang gihatag sa local government unit nga to sa Davao City Police Office. Kay kami, sir, 100% or more than 100% ang top priority sa local government unit is ang peace and order. Nasayran nga dili pa lamang dugay dihang malampuson nga giturn over sa lokal nga panggamhanan ngadto sa Davao City Police Office ang moabot sa 32 ka mga bag-ong police patrol cars ug 3 ka rescue vehicles. Samtang anaasab sa 600 ka mga raincoats ang gitunol ngadto sa buhatan gikan sa private sector kansang gipasalamatan gayud og dako sa DCPO. Pasalamat ang Davao City Police Office sa 77 million, sir, no, nga worth nga mga mobile patrol cars sa response vans and ang pinadiri, sir, no, ang katong 600 nga raincoats nga gihatag po during sa pag-turnover sa mga vehicles po. Ang tingog ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon, mga katropa aron karon kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.